Good morning sa tanan ng Igsoon. Good morning. Bro, lagi may kulang. Bro, lagi niya si Mas, nalaibig. Ano si ba? Tara ko siya, kumusta ka nalaibig? Hindi ko nga ito. Ilan na nag-adaw, sinatiyo na nato ang pagsaulog sa Pasko, no? Hindi na, wala itong makita dyan sa mga publikong lugar kasi ito makita. Ito makita dyan sa publikong lugar. Ha? Bibula? Bibula? Ano yung mga series lights, mga Christmas decors, tanan? Oo, kaya itong mga luping itong iayon ni Kuhan, iayon ni Ibang, kaya na lagat man, ito sa hangin ba? Pag-ipa ng pata ng mayo, hindi siya makangkat, pero hindi makangkat, ito ang sana, decoration. Isa kaya ito ang pamating karoon ng iso, samtang kaniya kita sa ikatulong Domingo sa Apel. Doon na ba'y kalipay na itong nabati? Or daghan kapag ihapon kita ng mga butang, ipamamuna, mga butang na nagpundo lamang sa itong mga una. No? Wala pa na itong una ang kalipay sa kanang panahon, ingon na ng Diyos, mo may nalahala ka ito sa kanunay. Nakita sa Facebook na post ko siya ako na bitaw. Bidyuhan kaya ng babayan kaya si series lights kaya niya mag-i-background ng music na Christmas in our hearts na instrumental ba niya puting ngawag kayo. Yan, kapsunan niya bakit parang malungkot ang Pasko ngayon. Nga ba? Bakit wala na wala? Ha? Bakit wala? Oo, nakakaya po sa'yo. Humingaw na yung itong pagdulong na Pasko sa mga bigong ngayon. Kung bata ang bigiat yan, hasip pabalik-balik ng Pasko. Huwag na kanila yung bata ang balik-balik ng Pasko rin. Nagaan na ako ng Jis, no? Isa pag-gabi, balik-balik. Okay, atong bati ba na every December, every Christmas na ginagawa na mga mampil na naapoy man na sa mga bata, magkantaw ng Pasko niya, magagagaan sa itong mga singkasi. No? Alam ka na ito, basta kung Christmas na rin, nakakita ang mga decoration, mga pangkuhan. Kaya na itong interpretation ng Igsoon, basta kung Pasko na rin, nakakita ng mga ikon. Christmas lights, mga Christmas tree, madalang, nanak. Kapan wala na itong ginamuna kung sa importante ang Pasko sa akong masingkasi. Nahimo pagkakakita ng malipayot o nahimo pagkakakita ng magulanod. Ganoon, bumitan kay daghan kitang mga bad events na katuwang na sinabi. Labi na ang pamilya ni Judith Batitino karon, kung sa kailangan na sinabi karon. Kalipay ba? Kamaw ba? No? Bukol tayo. Kaya ang katapalo na si Judith Batitino, paano tayo, hindi na kamatay. Kung anak ba? Pero kung ato ibigay sa kasing kung naguna ang Diyos na akanato, siguro mahimo kita ang malipanin sa kanunay. Kung dili kita mawalaan sa kanasi, dili sa kita mawalaan sa paglaong. Sa kanang panahon, maski mo sa pamayagan. Kung kami katulong na Domingo sa Apel, pagpaabot sa kasablugan sa Pasko, at kung ginagkutan ang pink na kandila, nag-represent ka na o kalipay. Pati kalipay sa ako ang kasing-kasing. Nahanglan akong kalipay sa tanong paabot kita sa pagsaulog sa Pasko. Tungod kay ang Diyos padayon ng nahatag na ako sa kagamang utang na dili mahatag sa atong isinanaw. Laong, puso, lipay, pati na ito na or kanang atong mabakit na sa mabakit. Dili na lulong ng mga pagbakit nga nagpundo lamang hindi kalimutan. Karena mga atong pamilya, mga always kitang kaysa yan niining kalimutan. Bisan pa kung sa kadaghan sa mga problema,
wala kay kwarta, no? Kaya itong mga anak na dili mga puson, dahil daghan pa kita ang mag-ipunahanga, niya, dili kita awakan o kaluyan na kasi. Ilan ang tatama? Kung kay atong nabati nga ang kalipay naghihatag sa atong Ginoo. Kana ang klase ng kalipay nga gusto kong ipaabot sa atong unang pagbasa kana sa Isaiah 35 verses 34. Na katulad tayo nga nabiha ang mga Israel sa Babylonia, ang ibati nila ng mga biniha o ang klase ng kalipay. No? Ibati nila. Bisa na nabiha sila. Tungkol kay ilan ito nga dunay Diyos na andam luwas ngadto sa maabot nga panahon. Mao nga si Propeta Isaias nga kung nadungog ganihan ang klase yun. Likuna ang gamot kawalan ng umoy ug ang mga tuhod nga luya na. Pasabot kinahanglan na higit sila samtang paabot sila sa ilang manluluwas. Kunya sa ilang paabot dili lang kay magpundo sila kundi doon sila buhaton. Kung sa ilang buhaton mao ang pag-asang sa ilang kontra. No? Kung gabihan nila, mao ang nasod sa Babylonia. No? Dili lang kay ikaw na wala sa ilang buhaton, kundi doon sila pagkabuhaton. Kunya, sa mga magbuhat sila yan, ang Diyos kayo, mo ay magkuban, o lumahimong sila ng mga puso. Kung kana, mao isaan, sa ilang Diyos pinagi ni Propeta Isaias. Kung magkinahanglan, dili sila mawalan sa kaluya. Dili sila mawalan ng paglaong, luyo sila ng pagbibihan, luyo sila ng hindi pagkawas ng mga tungkol kay naa ang Diyos na andang mga mutapang na nila para mahimong sila ng mga puso o luwasun sila sa umalapot ng panahon. O nga, na sila ay alipay, upan ng paglaong, bisa ng sahod pa sila sa mga hari sa Babylonia, hindi sa mga doon, bisa pa ako kumakay ang papalit niya. Kunya, ini nga saan, dili lang uwag ini nga saan, dili lang dili lang, sa panahon ng tawag pa si Isaiah, na anay saan, na hindi mo o ipaabot sa Ginoo ng Isaiah. Diha sa chapter 7, 14, ingon si Propeta Isaias nga ito ay haring Akas, no? Ang tuloy ng hari na namatay si Uzias. Nga ingon niya, ang Ginoo kayo, tuhatag kanimong timaan, o kini mao nga usa ka batanong dalaga nga manampon o banganak usa ka lalaki o gandang siya Emmanuel. Pasabot nga, God be with us. Sa pinipilihan na dunay ang luwas ng mga o dili lang ang luwas sa nasod sa Israel, kundi ang luwas ng buong kalibutan. Sa maabot ang atong pagpapit karon ng tayo ng Exodus, sa nagpaabot kita sa kasulugan sa Pasko, doon lang tayo ng problema. Antos kita. Wala kita malipay na natanaw sa kong mga palibot na may natutulog siya, mas decors, para hindi may kasinitian. Kung usawan ang kalipay na itong maangkon sa mga nakaabot kita sa Pasko, kahit na kita ng mga pagkapit. Christmas party, kasi pagkakon, pinunti bonus. Dili na ikiling ang kalipay na isoon. Kundi ang kalipay na kapadayon kita sa pag-ibrelasyon sa Ginoo. Ang duna kita ay kalipay na bakit sa kasing-kasing sa tukod na di maayo ang atong kahibitan. No? Kaya kung wala, ini na klase nga atong bakit ng isoon, mamahimo kita magmaluya, wala yung lasik sa tanang panahon. Kung wala kita matutuloy sa ang Diyos, sa ang Diyos alam na natin sa kaluhi, mawala kita sa paglaon. Papan kung naisamtan na ito, ang meaning ni isoon. Muli ay ang kalipay na nagitan sa Ginoo pinaangis o sa ating pagtuo. Gusto ko kita, isa wala. Gusto ko kita kung sa'yo na. Kung dito kita sa kanunay. Tungkol kay ang Diyos, kanunay, pinahakad ka na ang upa, mau ang maglaong sa kanunay. Nga, mau ang mahundo sa kanunay. Diha sa itong ikaluhang pagbasa, asulat ni Santiago, or James, the brother of Jesus, the early leader of the church in Jerusalem.
Sulat nga po sa tanang katauhan nga katibulaan sa ancient Mediterranean world, no? Mesopotamia, Egypt, Persia, no? Arab, under sa Roman government kaya itong time. Tubaw na kini ang time na namatay na si Jesus, ang Barnao. No? Naghatag sa Santiago, sulat nga ito kanila, usa ka sulat ng pagulungan o maayong sunod inong nga mabuto ni Kristo. O ang sulat na ito nalugog sa kini ka identity as Christians. Nagdala sa dako ayong mensahe na naa ang kalipay sa kasing-kasing. No? Sama sa tulingon ni Santiago, sama sa usa ka mag-uuma nga nagpaabot sa iyang pag-ani. No? Sa kung nagulay something of kahimoon, so wala pa ang time sa pag-ani. Kinahanglan na ang pagpahilo. Ingon anak utak ang klase o kailog ang gusto ni James sa nagpaabot ng nakabuhan diha sa papalag sa Ginoo. Meaning, usa ka proseso nga ang gulong sa usa ka matutuo ni Kristo samtang nagpaabot sa iyang pagbalik. Kinahanglan maayo ang ilang pakigrelasyon sa usa-usa kung dili sila maibalik sama sa unang panahon na buhat sa mga may binuhatan. Mga ang mensahe sa Diyos alang kanato tanan ng Domingo Higson. Nagpahinom mo na siya kanato alang sa pagbako sa tumang pagbalingon. Samtang atong sugaton ang pagsaulog sa Pasko sa pagkatao ni si Kristo. Bisan pa o every Sunday pagkaan nagbalay-balay ng simbahan. Apan, hindi kayo natin mangkon ng sama sa pahinuto ni James sa pagkilo o ang likon ng paglakaw. Tungkol kay Dunay tayo sa pagkakatubig na makakuha kayo kita sa mga butang na dito sa ngayon. Ingon ang Diyos magtubod, di aron mahimo kita ng sinaya sa atong pagtubod. So, kanang atong pagkakasyon, kanang atong sistema sa atong simbahan, kanang atong pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan natin anay, dili sama sa sulat ng palong sigaw, no? Kasabot nga, dili kita mo alagad sa mga butang ni Kristalan, kung dili atong pagkakasyon sa ulaman ng Ginoo. Kinahanglan, wato na to, ang atong magkagukol, no? Wato na to, ang mga sensitibo na to, muna, karang dali na kayo masuko, no? Kay dili kini iya sa Diyos ng mga apesyon, or activity. O atong ipadayon na makita kini diha sa atong magkipuli, pinagi sa mga buhay. Kana mao ang gusto, or mao kana ang kalipay na gustong ipaabot sa Diyos diri kana ko ng iso. Kung hinaot na mahimo kita ng mga puso, magmalipayon o papailubog ng maparadong sa mensahe sa pangilawang Ginoo niining panahon sa pagkaabot sa atong Pasko. O gatong maangkon na magtuon ni kalipay o pagmati na lang sa kong kasing-kasing o magmalipayon sa kita sa tanang panahon tungkol kay ang Diyos manluwas nagauban ka na ito o sa tanang katawhan sa kalisod man, sa kalipay mao nga wala kita yaso nagigit kita magmalipayon. Sa ngalan ng Samahan,